sari ning gulay na ko diri mga bay. Sari lang yung gulay na ko diri. Pure na gini akong utan mga bay, wa gi subak ni. Kay kana man ta nakakaon naman ta tong grabing subak nga kuan. Karne mo to sa taong subak. Kaya pure na pud ni. Lag mga suko na mo dira, suri lang kayo nga bay, mga suko maning sudanang sao mga. Daw kita laing daw-daw dres bukid. Ora mo gini madali. Ora gini madali mga bay. Sudan. Sabaw lami gyapon ko ni. Sa bunsan lang ni, sa gulo ni. Kayo mga bay. Salamat ginawa sa kasya. Bay, timo-timo ta. Gutom na hapon na. Labo kayong unod sa gabi mga bayo. Ang bilit. Kami na mga gabi ha. Labo kayo. Nitay. Baw. Pwede yung lami Nita. Finit lang. Sagol nga ba yun? Well, gusto ko na basir. Balik-balik na yung kontin. May gidangat ino ni mga bay nga. Dengo lami ani akong gulem. Balik-balik ani. Luog lang kong sir nyo ani mga bay. Makakita mo to. Pagilong. Lambi ni unod sa kuan mga bay baka ng gabi. Labo kay mga bayo, bilit na. Nita. Init kayo, init. Lilit mabalit nun. Labo kayo. Kusog na kayong hangin rin mga bay. Bisip pating inita. Kusugas hangin. Kaya ba? Samot nagkainit. Wala may ulan. Ambot ni kaugang yuta ba? Yututan nyo nga bay. Ginisubak nga bay. Pure giniutan. Kalami natin mo kumit mga pagbutang pagsawsawan nga lang halang dol.
Ay, malangan ni kagkaon naman si kuka ganang tutuslog halang kang suka. Ginamos po daw kuno ginamos. Dan ko ginamos mga bay. Kumbate ah. Salamat kayo mga bay.